Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 9:02 sa gabion. O karon mga ka-listeners, mag-upload na ta sa part 16 sa Ikaw ang akong kinabuhi. Nya sa dili pa mubasa ta sa comment no sa tong i-upload nga gibalik ko tungod nimo no kay nagka baylo-baylo may itong pagbasa no. Pero ato ginibasahon yung comment mga ka-listeners no. So ang comment si Annalyn Samson. Wow, salamat kayo sa sumpay idol. More upload og God bless you always. Ay, nimo idol. With of 5 ka heart. Salamat kayo Annalyn Samson no. Unya si Real Beringil. Salamat sa sumpay idol. God bless you. Salamat pud kayo Real Beringil no sa imong kanunay pagsunod og paminaw sa atong mga drama nga gi-upload. Nya si Ruben Alibio. Salamat idol way sa payan Ruben no. Salamat po sa imong pagsunod og paminaw. Nya si Jocelyn Infante. Lods, mao na giingon nga nasakspan. Ha ha ha. Bitaw Lord, salamat sa mga upload. Tulo ka heart. Mo lagi matingapot aning magsigig comment ba nga kuan dili mao atong numbering no. Nya asa ko ng parts 59 sa ikaw kung kinabuhi nga di man na mo atong numbering no. 15 at 15 tanya karon 16. Dito man siya nagbase sa lain mga ka-listeners no. 58 na taman tong iyang gisundan nya 59 ang taang sumpay diri sa kuan nga ay sumpay pwede din na mga ka-listeners. Medyo magpareha mig numbering libog-libogon taga samot ani niya kung dis siya nagsunod adto siya mag kuan magatang no kay makutaw niya atong kuan ani kalibog imbis kay pwede naman ari po siya maminaw kay maura man dramaha nya ganid ning atuaman ito magong nag-upload og ng channel nga nag-upload og para sa aning dramaha minugbo tong iya ha gasugod siya minugbo makabantay siya nako nga tinag-as ako karon kay gitinag-as man pud niya tinag-as na pud niya ba agyang numbering kay gikan sa minugbo antod nga tinag-as no or nanundog siya sa kuha ba nga gitinag-as ba nya mura na magduda nung ta nga ang ako arang upload na giat nga aron isumpay na naman ba kay siyempre tag sinima naman ako kabantay ko kay ang iyang pag-upload minugbo gitinag-as na nasabay na sa kuha mga ka-listeners no nasabay na sa kuha nga tinag-as ba nya mutupong sa kuang kuan ano makaduda usahay ba nga murag ahuari gibantayan nga kuan mo bag para di na siya maglisod ba og edit ba nga kuang humandaan murag iya ra pong i-record tingali ba nya mao ra po iyahang utro-utrohon gamay no murag nya na akong mahunahunaan usahay ba kay napasaluan po ko no pero kuan magud ug nagsugod kag minugbo bugbo na lang gyud di kay kanang mukuan ka sa kuha nga makigpareha ba niya ang mga listeners nga nagsunod maglibog na balag magkapareha tag drama tingali pero minugbo ra gud ta po iya ha kung di maglibog ag listeners yan pong gisundog sa kuha nga gitag-as gi kuan gipareha mga ka-listeners ba nahog makigkompetensya ba yan na okay ra minugbo tong iya ha kay mao may niya nasugdan ipareha po sa kuha di nahog og gawang drama may gibantayan maot kayo niyan muna nga kining nagsunod ani nga nangita sa 59 usahay makaununa lagi putag di mao nga basig iyaha ra pud nga channel ba niya kanang wa nay kasumpay mga ka-listeners ba
Ari mga maningil sa kuwag sumpay mura. Pasalualag na sayop no pero usahay man gud kay murag lain sig kay paminawon ba nga kanang ako'y paninglan sa sumpay nga didto sa lain naminaw nga nagbase sa laing uploader dapat adto siya maningil ba og sumpay. Mao lagi po niya atong hangyo lagi sa uban nga mga uploader ba nga kung unsay imong nasugdan di na kamo making bangga no sa uban nga uploader nga panalitan nagkapareha ta ning dramaha. Minugbo man nimo di minugbo na lang gyud. Para gud sa nagkapareha mi sa radyo drama Bisaya. Ako may naunag pa-trailer pud noon atong Limbo. Nya nag-upload man siya minugbo iyaha di okay na lang. Kay di mi pareha ba kay mubo iyaha ako ati nag-as. Kining parehas ako nga ikaw kung kinabuhi nga drama. Gasugod og minugbo karon makigtupong sa akong tinag-as. Makigpareha mga ka-listeners ba? Murag kuan lagi, murag sinasin na pud ba. Unsay nasugdan nimo nga minubo, mubo na lang. Kaya hindi ta magkapareha kay mao ra magkwentahan na marius content aning kalakiha kay nakigpareha na ba sa ako ang style nga magpaypareha na ta daag drama. Dapat kung unsay nasugdan nimo kay minubo man nimo ha, minubo na lang gid. Kay gisabay nimo sa kuha nga tinag-as maurang dramaha biya la. Masangit na putan ni serious content aning kalakiha. Muna nga hangyo lang tanaw kung listeners naman tingali pud nako ni kining mong channel ba nga ga-upload ba. Tingali listeners na gininaho ba nga kuan ba. Murag fake nga listeners ba nga maniid ra ba sa tuwa. Muna nga hangyo lang nako ba kung listeners man gani ka, no? Kung nasugdan nimo ng minugbo, minugbo or kung sa puhon mag-upload ka laing drama kay kuan unsay imong nasugdan mao po imong kuan di kay makigpareha gid ba. Makigbangga. Kung kinsa may admin na no, kung basig na ni sa laing channel nga monetize na ba niya, iya lang banggaon niya kuha ba. Di maayo na imong gibuhat no, kung listeners mo gani kanako no. Murag imong gitabla kung channel mga ka-listeners. Kung kinsa mo gani nga uploader ani ba. Di lang ta mga manabla no. Kay maot kayo. Nya pasensya po kayo kung nasayop ta sa atong nag-comment kay basig kuan na pud siya ba excited ba niya tungod siya ka excited agag ako na lang po gipaninglan niya sa sumpay kay nagtuot tingali pud siya nga ako'y uploader sa Ikas channel di po na ako nabuhaton na nga magbangga ang akong channel amber akong giguba akong channel heroes content ako nga ako ara gyapon gahago-hago lang ko ana mga listeners no nya si kuan salamat ni Jocelyn Infante no nga nasakspan ha murag nasakspan po nato ni tingali no so ato ni kuan lang murag nakuan na tagpagduda ni mga listeners ba kay mura magog makaduda sad kay nganong ani maningil sa sumpay ba niya lain ang iyang gisundan yan na bitaw nga nagduda na ako madugay noon nga sa man ni kabantay naman ko ani sig comment ba sa lain nagminaw sa ako maningil sa sumpay nga na ba makatingala pud ta mga listeners ba unya sunod si China Aquino salamat kay Lods drama Bisaya ra jud nimo akong pahulay human lima sa tubig baha sa sulod sa among balay gabaha dayon no sa lugar tong naibalita nga nagbaha mga listeners peligro nung panahon na no kaya mga baha ba salamat kay Lods drama Bisaya ra jud nabasa din na naman ads Lods sim sa imo sa isa nimo channel karon pag comment nako ani nay ads tag-as man ads Lods sumpayan na unta niya Lods para dili ikaw pangitaan mo lagi pero kung duha ray kapaingnan ni mga listeners no either ning respeto siya mo nang iyang gi-stop or iyang gitigom patas-on niya ba
Mura bag si amigo amiga drama ba nga tagtulong oras basig ingana na po yung plano mga listeners pa. At kaya ilan eh. Kasi ingana na po yung plano baga pataod-taod na po siya ba. Kay gikan sa panundog sa kuha nga tag sang oras kapin. Iyan na pong isundog sa kang amigo nga tagtulong oras. Basig ingana yung plano mga listeners ba. Muna nga murag bati kaya ni uno naon eh sinasina ni mga listeners. Basig basig manglawgaw ni ba nga ipareha sa kuha, dayon ipareha sa amigo amiga drama nga tagtulong oras. Way originality ni manundog og kanang style. May pa magpakita alam man siya og mag content sa drama no, mag-vlog po siya ba or mailahan po siya sa mga listeners ba. So di po tili ni magpakita kay basig ang admin ani maura po na yung mga nagpakita ng uban ba. Mauwaw lang basta kaspan mga listeners. Kaya itahay iyahan nga channel ba iya gay muglain ba nga iya lang kuan tong isa para ba kanang makalusot ba kanang panalitan ako pwede ko na tuyo on jud pero maot magud kayo kaya ako maghimo og lang channel nga kinsa tong nag-upload ng drama akong banggaon ba nya di ko magpakita di ko mailhan nga ako ang bangga na yang upload nga sa may tabo masakitan ka kay ikaw ang naatbangan nga na unsa ba imong gibuhat kay maatbang mo mubalik na nimo una nga kung usa ray admin aning laing channel ba kung ano siya laing channel nga kuan dapat di niya ibanggaon ang uban dili maayo mga listeners no kay matablat ang tanan ani maris content awa wag tang human atong lingaw ni unya si Anastasia Dubrinoyo. Thank you po with heart. Salamat kayo. Salamat po Anastasia no sa pagpaminaw. Unya si with heart kini yung comment no si Anastasia Dubrinoyo. Og si Gisa Anura no. Pati ako nagduda murag sa imuha ng opya sir dyan. May tulo ka emoji nga katawa nga galwa. Pero 58 taman more than 1 week na wala pa isumpay basta ikaw jud among ganahan nga uploader kay nindot man kay masatisfied jud ang listeners nimo na emoji nga smile ug tulo ka heart salamat kay Gisa Anura no sa imuhang kuan no pag-appreciate sa atong mga drama no nga mga ganahan jud ka maminaw ba unya lagi kini nga tuwa magduda lang makaduda na lang hinuon pod kay ngano laging ani maningil sa tuwa sa sumpay mga magduda butaw usahay na ba nga ngano man ani man maningil nga di lain na po kayo hindi ako kintahay dito ko speakers na minaw ja way kalibutan may kung paninglan maglain na naon nga na bakit tahay ngani ka listeners kanang tawhan na may utangan ako pero ang paninglan katong isa nga di mo utangan maglain ka no mga listeners ang utangan siya ja katong pikas may gipaninglan mo dili makatarungan anong paninglan ba nimo nang way utang nya na mga listeners ba nato lang ning gipa kuan ba ano nasabtan bitaw kay usahay makaduda lang bunta kay kabantay na ko ani mga listeners murag mga taud-taon na gyud po ning naay mag-comment og ingon ani ba nga maanhi mangita sa sumpay nya si Algin Corsiga ganahan na noon kumaminaw sa ilang team song salamat Lord sa pag-upload with heart og emoji nga tulo ka buok nag smile no nagkatawa no salamat Algin Corsiga no so nindot na nun paminawon pag
ang istorya sa drama may imong mahinumduman sa maong kanta no nga Through the Years ni Kenny Rogers. No? Nya ito maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 16 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin. Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Hanggang may musika ko. Miduyo pagod na ko ang kahikayunan. Mikawas ang bata. Akong birahon si Ella. O buhaton ko siyang hostage. Aron dili na kulikayan pa ni Jumel. Day! Dali na! Naligo na! Sinti ko nga. Siya pagkimiduol sa bata. Si Lukoy unta to. Arong madagid na ako ang bata. Animal! Kularan na ko la, nga maligo man ko. Ay, dadon kang papa nimo sa imong lolo ug lola. Ato ko dito? Oo! Imo kong ubanan la? Ay, dili oy. Kare mo adto dito day. Di ko uy. Unsa? Di ko mato sa ilang lulo ug lula kundi kamuupan. Agoy, naunsan ning bataa. Day, gimingaw naman na sila nimo, God. Ang ilang gihangyo si papa nimo nga ila kang huwaman. Gihangyo gyud. Mas maayo sad nga adto ka didto aron malayo ka sa mangtas. Unsay mangtas lula? Kanagong terror. Maldita ba? Gigisi ko niyang litratong mama nimo. Lagot ko ninang lula. Ngano kang gikisi man niyang litrato ni mama? Uman mangaway akong mama niya. Mo gani na. O gusto ni papa nimo nga ipalayo ka sa monster. Nya, mingaw ka tini. Ay, di masag ka magdugay dito, God. Kuha adayon ko la ha. Sige, day. Ako nga ngayon ang imong angkol Lukoy nga kuhaon ka na mo. Hoy, tambok! Hoy! Niyo Ay! Lubong tao ni mo kuko sa ubok ton. Ano ka? Nganong imo man ko gibiyaan? Pian? Ano? Nagkuyog dita? Ayaw kong inamawi ha? Ikay mo. Sa? Ako mo rin mong tuyo nga nung among na masumpita sa kungan. Ha? Hilas ko nimo. Natural, because I have a names. Sa kadaghan mo names? Na ako'y apelido. Panganak ko niya, apelido. Paminaw. Nganong gidrama ni Jumel ang bata ha? Asa man niya dada ang bata? Ha? Oh, saan mo ka magdali? Ha? Kaya kung apason siya agaw Jumila kung pangutanon kung asa na dadang bata. Ha? Animal, juga ikasa? Masuko man ni siya. Naay, sige, di ko mga pangutanon. Wow, kay bawo asa to niya dadas dahil ila. Oy, unya karon. Tarungak kog tubag. Sorry na. Asa dad ang Jumel ang bata? Wali ko may baw. Ay, Lukoy! Ah. Ni aramang di ka din, hey, ay! Ya, Dali, dire, be! Kuha atong tangki sa gasol kay wa na isod. katamis, ug laway, Cherry. Ano to siya? Giludan ko tiya, giludan ko. May noon. Ay, naglago to nimo. Agay! Mamatay siya sa kalagot! Papa, nganong imo mo kong dadun sa ilang lulo ug lula? Di ba, wa man mo'y klase karon? Yes, Papa. Gimingaw man ang imong lolo ug lola. Mihangyo sila nga, adto kaw na nila. Si Lula Luding di ay? Doon ako ibantayan ni Lola Luding nimo. Asa man? Pasirahan ako ang putahan. Paingon siya mong ninang Cherry. Hala? Aron dili siya magkasayon-sayon og sod sa ato.
Tigali niya, manggisin sa picture ni mama ni mo. Sige pa. Ayaw na siya pasudla sa ato. Mo nang anikaw na silang lulo ug lula ni mo, ha? Yan, tatak. Aboton silang lulo ni mo. Aha? Unsa may ilang gibushit ya? Ha? Gibushit? Sige, bullshit. Ay, gibuhat ba? Bushit, gibuhat ba? Gitika ko. Gitik. Ito, tiya, sila gibuhat ito, ha? Gipasirhan na gyud ni agaw ni mo Jomel kining maong pultahan. Aron dili na makasayon-sayon og sod si Chire. Di na rin ko makakita sa kong mahal. Di mo tuyok ka? Ikaw balokoy ba? Ang imo ra gyung kaugalingon imong gihuna-huna ay. Wa ka lang managana nga tingali kidnapon ni Chire sa ila. Ipakidnap lang gud. Ah, unsa tiya? Kidnapon gyud. Murag miluag ng tornilyo sa utok ni Chire tungod sa imong igagaw. Busa, angay lang siyang bantayan nga dili makaso din eh. Katong lalaki nga misinggit. Dili ka nga. Siya may nakakuha sa patayng lawas ni Annalie. Pero, nga nang wa man say balita sa nahitabo. Maradyuman o newspaper. Wa say report sa kapulisan. Unsa ka kun magsusi ko sa mga namuyon ining dapita. Dili sab ka sila magduda nako. Kinsa magigitong tawhana nga misingkit. Nahadlo ko. Nga maulian og kalit si Day Santa. May kanuna niyang hisgutan ang usa ka batang babae. Ug ang ilang anak, usa ka babae. Kaniyo lang? Ako kay gitawag niya ng babae. Niya siya paingon din eh. Taga dinhi ka ba? Oh, kaniyot lang. Nakamayong ko ni mo. Ikaw, ako sang namayungan. Ikaw to nag-uli sa bag sa kong kauban sa trabaho, no? Ikaw to yung hero. Og ikaw sab ang nakabangga niya tong babae nga nagbuyod sa kanal. Dili ako eh. Ikaw ang ako nakita. Nadanagan ang imong naong sa dihang mikilat. Ikaw gito. Nasayop ka. O sa imo tuyo din eh. Ikaw, taga dinhi ka ba? Taga dinhigid ko. Mo hinungdan nga nakita ko ikaw. May nakita ko nga babaeng nagbuyod. Mihunong ko aron sa pagtabang unta niya. Mao ba? Pero nga nung dali ka misud sa auto, sa dihang gisinggitan ko ikaw. Kinadok man ko nga ako may mapasanginlan. Mabaw nga katarungan. Hain ang biktima. Nga nung nangita mo ka, imong tiwasan. Nakonsensya ko. Tungod sa kong kahadlok sa pagsinggit ni mo, o tong midali kong sud sa auto. Hain ba siya? Patay na. Unsa? Patay na lagi. Hain na patay niyang lawas. Wala ko masayod. Midali kong biya sa ospital. Ako pala kung niya makabayad. Tinuod pa nga. Namatay gid siya? Oo. Patay na lagi. Wagid mo dayon og palahod sila sa Rinan, ma. Ay, wain day. Hain man dairon siya.
Ay, ambot og asa siya paingon. Wad siya mananghid nimo? Wa man. Kalit man lang siya nawa. Mura ba ako guilty, ma? Guilty ka? Naibaw ko. Nahiubos nagmaayos rinan sa kanunay kong pagtalipad. Wa man gid nako siya balibali. Pero kanang mahilak na ko. Mura sab siya malumoy. Ay, pinangga manggugkan ni Rinan, day santa. Usahay bitaw, ma. Maglagot ko na ako. Mituo man unta ko nga ako siyang bana. Pero, mukalit magkubang akong dughan. Munang makahilak ko. Ayaw lang biha si Rinan. Kung mubiya ko, asa man sab ko paingon. Wa gani ko kaila sa akong kaugalingon. Unya, maglaroy-laroy na hinuon ko nga way tumong. Day santa. Ug katong batang babae. Kinsa siya? Anong mahasol man ko? Ayaw na lang paghuna-huna ni Ana, day. Musamot hinuon kalibog ang imong huna-huna. Mao'y huna-huna nga doon na kay sakit. Amnesia. Kung ipong pugson ang imong kaugalingon nga mahinumdum kinsa ka, musamot hinuon ka kahasol. Basta, ayaw gyud pagbiya din hiday. Ni adinhi ang imong pamilya. Tuan na ang lalaki. Dili man sumang ko na ko nga siya ang hero ni Anali. Pero siya gyud. Dili ko mahimong masayop. Dili na ko niya makita kung ako siyang sundan. Hingon siya. Namatay kuno ang biktima. Pero, iyang gibiyaan sa ospital. Dili ko mutuo siyang gisulti. O kay wa man ko mutuo. Kinahanglan nga ako siyang sundan. Dako ang akong pagtuo. Nga may kasayuran yun siya sa nahitabo. Milingi siya. May kitako yun siya. Tunag yun. Nagduda ko nga iya kong gisundan. O ka, nagpasunod siya lang ito. Kinahanglang malingla ko siya. Dako nga kong pagtuo nga kung masayod siyang buhi si Anali. Mangita gyapon siya paagi. Aron iya ni mapatay. Diag napita. Daghang agianan. Ako siyang ilaron. Hay naman to akong gisundan. Kalit pa lang nawa. Papadayon pa ko sa unahan. Uy, kadaghan iniliko-liko. Asa man ko inipaingon? Asa ko padung? Lisod sundan ang tao nga dili gustong sundan. Bitago na siya. Tipaw ko. Tinuod yun ka ang iyang kisulti nga. Nga patay na si Anali. Ma, si Santa. Naaman sa sod. Sa pa'y nahitabo. May namita niya? Ayaw ko pangutahan na, ma. Mura ka manggod og nahadlok. Ngano ka? Ikasugat ko ang kriminal unta niya. Unsa? Di ba mo ang kun nga? Siya mo'y mituyog dasmak. Nangutaan na kung buhi ba kuno ang biktima. Uy, gituyo di ay niya dasmag si Day Santa. Gituyo, good. Ganun ni gawas pa siya sa auto. Nga yung gidrivan. Iya tinggal gisiguro kung patay na ba yun eh. Gikasulti mo ang gusto mo patay niya? Oh, iya kong ipangutana kung
Ako ba'y nakabangan sa biktima? Unya, unsay imong gitubag? Akong gingnan nga. Ako'y mida sa ospital. Pero akong gibiyaan kay Kay unsa? patay na ang biktima. Rinan, Mao na ma. Nangita pa sa patay lawas. Akong gingnan nga. Gibilin ko sa ospital ang patay niya lawas. Kay tingalig, ako mo'y makabayad sa ospital. pastilan Rinan. Murag nagpaingon na yun sa kamatuoran ang tanan. Unsa man ang gipanulti nimo, ma? Nganong nakita pa man gyud mo ni atong gituhuan mong maoy nakadas magdiday santa. Klaro na. Kaila yung gipangita ang biktima. Di na. Ako na silang giingnan nga patay na siya. Kinsay patay na? Kinsay patay na? Kadong nadasmagan sa taxi, day. Unsa? Nakakita ko no siya day nga may nadasmagan sa taxi. War ba ko no mohonong ang taxi? Unya, wani mo tabagi katong nadasmagan? Kuan, wa na lang kumuduol kay may mga pulisman nga miabot na yun. Ilang gida sa ospital ang nadasmagan? Oo, gidada yun. Pero nahadlok ko nga tingalig. Namatay ang biktima kay wa naman maglihok. Taon sab. Kaluoy sa maong tao. Nadasmagan ug wa mahibaw ang iyang pamilya. Oh, day. Anong mahilak mo ka? Naluoy lang ko. Di ba? Nadasmagan man sab ko. Pero diha masyag ko. O naluwas mo ka na ako. Maunay akong gihilakan. Matod mo, patay na ang maong biktima. Kunwa ka pa. Patay na sa bunta ko ron. Ay, anak. Kitang tanan, adunay tagsa-tagsa kakapalaran. Dili mahitabo nga magkaparihas ang budangat nato. Swerte di ay ko nga. Swerte kay ka, day. Kay diha madayon ko nga miluwas ay mo kinabuhi. Walang ko makailan ako. Bahala nag-uwa ka makaila. Ang importante nga, makita ti ka pirmi. La, naunsa man ng pultahan pa? Ako nang gituyo, anak. Aron, di na magisig litrato ni mama nimo ang imong ninang Cherry. Kaluoy sa di ay ni Ninang Cherry pa no? Oh, di ba naglagod pa kaniya kay gigisi niya ang litrato ni mama nimo? Noon, naglagot ko niya. Pero, layo na siya tuyukan kung gusto siya makakita na ako. Ganahan ba rin ka makakita niya? Imingaw ko ni Mama. Dali nak. Sabak na ni Papa. Ingon ka pa. Makakita na ko ni Mama. Huwag pa man lagi. Nak, pag-pray lagi ni Papa Jesus na magkatultulag balik si mama nimo. Aron na, makikuba na siya nato. Yan na lagi ang ubang mga bata. Naaangilang Mama. Ngano ako lagi wa may Mama. E di balik ni mama nimo. Di na yun siya malayo na to. Kain ka ron si Mama pa no? Ambot ka, nak. Pero ako gid siyang pangitaon. Tugod alang nimo. Sala nila ni Jumel. Oh my God. Simentado na ang pultahan nga paingon unta sa ila. Simentado na.
Wala ko'y kaagian kung gusto kong makita si Inday Ella. Inday Ella! Inday Ella! Inday Ella! Ay, Ella? tiya. Tay? Huwag ka maluoy sa kong mahal, tiya. Tanaw ko na ko na. Inday Ella! Bantay lokoy. Mitsabaw na ang imong uyap, tanaw. Tawag sa kong mahal. tao. Kalitan taon nga, simentado na ingat bang. Sayat bang? Inday Ella! Giya to bang ba? Hain ka! Luya taon. Sugata ka! Ha? Dali. Ayaw ko guniti. Man nakapani mo, ha? Supakiram ko kay ka. Kinsa nagbuot nga siradan ang puntahan dito sa among atubangan? Kinsa? Ako. Jumel! Ganun yung manigibuhat? Huwag ka lagi hapon magkasabot. Di na ko gustong mo siyan saan kalagsod ding akong pinayanan. Aron imong pahilakon ang ako anak. Pinanggaman kayo na ako si Inday Ella. Dili ba, Inday Ella? Dili ba, Inday? mo. Imong kikisi ang picture ni Mama. Nangayo naman ko pasaylo tungod sa kong gibuhat. Si Papa manggod ni Lakaw na, Cherry. Huwag ka na angay pagdugayan din eh. Anong imo man kong gisilutan, Jong? Tuod ka dili magkatarunganon ng iyong paglinglan ako. Nahibaw ka yun. Nga nga ko rang wife ang akong giguma. Pero namugos ka yun. May nahitabo na nato. Parehas ra nga imo na kong asawa, ana. Wala. Tay, hapit ka na dunay manghud. Ayaw siyang pinawa, anak. Huwag kay manghod. Jumel! Tiyalo ding. Nagibuhat dito sa luyo. Gaw, dali, day. Na siya paminawa. Dayela, ayaw na ko biyahe, day! Day! Gaw, mari ka. Oh, gaw. Magawasan na siya. Ha? Jumel, ayaw na ko biyahe pa. Magsulti pa ta. Jumel! Dali. Ako ni Gaksa. Aron muluag ang imong dugan. Dali. Oo, man. Gusto ka nga, bugnaw kayong tubig. Pain mo ka. Si Jumel ang akong gikinahanglan. Si Jumel! Kadagdagan ng liliong. Giniginundutan sa itong drama. Unsa? Gusto ko mo simba. Di ra ba makaubad si mama ni mo? Ikaw di ay. Mangandam na mi para mapalawad. Kung way makauban ako ray mo simba. Dili mahimo day. Nga dili man mahimo. Nakatultul manggugo sa simbahan. Dili mahimong mulakaw ka nga ikaw ra. Nga nung imo magikumpugnan. Doon na kay gikahadlokan. Tugani ko. Doon na bitaw ko gikahlukan day. Unsa man na? Nga kung pasagdante ka nga maglakaw-lakaw nga ikaw ra. Mahimong mukalit pag-atake ang imong sakit. O di ka na mahinumdum sa pagpauli. Maunay ako gikahlukan day. Duol ra ang simbahan din eh. Ug sinati ko na ang agianan. Sige. Aron dili ka masuko. Sige. Ubanan talaga sa pagsimpa. Tinuod? Lagi. Maligoon ako. Niya mag-ilis. Tingalig, napugos lang ka. Ha? Mo na iti mailan nga wa ko mapugos. Sige ha. Maligoon ako. Okay, huwaton ka na ako. Oy, kasayo gud nimong naligo, Inday. Wala man mo'y klase. Manoray ta, Lula. Unsa? Sige na, Lula. Nabitaw siya ang kulukoy nga mag-drive na to.
Mao man kay imong gusto. Sige, pero manangid daw na tang papa nimo day ha. Tingalig maduga inyo atong pauli. Nya may abot na siya din he. Saban niya ko. Lo, gusto ba man ka, Papa? Iyagog kang tiya. Unya, mangisaba di ay siya. Maglikay lang god ko day. Ako ringon ni Papa. Nga namugos ko aron manuroy ta. Okay, mas labing maayo. Tawagan imong amahan. Nya pananghid. Okay. Miss. Asa mo ka, ha? Makikita ko sa inyong general manager. Sorry, miss. Di ka mahimong makasun. Mansa? More na instruction gikan niya. Ayaw pagbuot. Huwag ka makailan ako. Ako ang umaabot niya, misis. Unya, dili ko ni mo pasudlon. Sorry lang yun kayo, miss. Do not enter kanining maong premises. Ayaw lagi ko niyong tugni. Di lagi ka magasun. Saba, ayaw ko kuniti. Bastos ka, ha? Dali, dinis gawas. Buhi ko! Jamel! Hoy! Nagunsa ng babayan na sa inyong opisina? Nagsinggit-singgit siya. Bastos ka kayo. Nagsig panawag siya kungan. Dong, kinahanglan magbantay ka sa imong pagkawas, ha? Tingalig doon na na'y armas. Si Inday lang ako kabalakan siya. Ako nang yapura ang kontraktor, aron. Daliog human ang ipatukor kong bahay sa subdivision. Mao gani nga misugot na lang kung manuroy mi. Bantay lagmayo nga ako anak siya, ha? Pahimang nuelo sa si Agaw Lukoy nga, magbantay siyang pagmaniho. Adong ako ng buhaton, dong. Sige siya, pagkamping mo. Dili ko mabiya din eh. Nahibaw ko. Malipatran na ako ng gwadya, ha? Huwag inigkalipat niya. Mudali sa gugsod sa opisina ni Jomel. Ganong ang uban malipayon man silang gugma. Pero ganong ako. Murag kitawan man nga mahigugma. Pero dili mahimong mapakyas ko sa kutinguhan ni Jomel. Nakatilaw na ko langit o ba niya? Basta kinalang maako gid siya. Patay na si Annalie. Uy, unsa maning lugar atiya? Ay, ambot lang. Pero mao ning lugar ang gusto kay balikon ni Dayla. Dining na ko nakita si Mama. Unsa? Laday, basig kag si mong mama imong nakita? Hello, Dayla koy ay. Sekag. Di pala, buhi man si Mama. Gusto ka Dayla. Buhi ang imong mama. Patay na eh. Mubalik na siya ninyo, uban ni papa nimo. Buhi pa. Para lang din ni Uncle. Ha? Uy, tinila ko ay para lang ko nooy. Ha. Aning dinin ako makita ang akong mama. Ni agit siya. Shit! Wag ito pagka ni Jomel ang akong tawag. Mato ko sa parking lot. At ngan ko siya dito sa iyang auto. Dili may makita ni Jomel. Gikinahanglan ko kayo siya. Ang ako mga gidikanan. Huwag yun mo suporta sa akong tinguha. Makalagot. Dili gusto nga ako mga gidikanan nga mag-antos ko. Wala sila pasayod. Nilampaw kong mag-antos kung dili na ko maangkon si Jomel. Salamat. Daghang salamat. Ngania pa ang auto ni Jomel.
Sirado? Dili ko mo biya din eh. Bahala ng kanus ang gawas si Jumel. Basta kay dili ko mo biya din eh. Yes, hello. O siya? Nagatang si Cherry sa kong auto? Okay. Bantay lang yun siya nga di magkasuod sa kong office. Puya nag-drive inday, eh. Ika na siya drive din, eh. Kapuya gatoy-tuyok. Asa mo sa tani, inday? Unahan pa, Angkol. Unahan pa. Oh, uy, kural mo na sunahan, inday. Ano saman, ako nang banggaan? Oh. Joker kayo ka, Angkol, oy. Ay, gamita kita ng imong utok lokoy, be. Ano, katawan ka sa imong pag-umangkon, be. Ako nang gituyo, te. Ikaw, muro mo sige, di joker. Aba di ay. Di ko gusto nga, sige lang kagula kong pinangdang pag-umangkon, di ha? Kay, lalabs kayo ni kunong bata, uy, di ba, inday? Mas pinanggaan ni mo si Ninang. Iyo. Ay, awa. Angtud ang bata, lokoy, nakamatngon na sa imong pagkabuang atong babayhan na. Sa naman tao, ay. Saon akong heart, ya, mulukso, magyod ko makakita kong cherry pie. Stop, Angkol! Ang, pusa! Up! Hunong, Angkol! Ay, di pa ka mo gawas? Uwa pa ko mag-grocery. Sige, muna lang ko, ha? Huwat mo kas gawas. Sige. Ipadalan ko ang pagrosaryo. May gipangayo po sa ako irong pagrosaryo nga. Hatagan na bisag gamay na lang kahayag ang kahasol nga ako irong giantos. May akong gipangayo na unta. Mailhan ko na ang akong kaugalingon. Kunsikin sakit ko. Wa man ko'y ikamatay sa akong pagpakikuban ni Rinan. Pero feeling kita ko. Dili siya mao'y akong kalipay. Maduol ko sa simbahan laha. Magunsa man ka dito, day. Tanaw lang good. Hinay ha. Hinay lang ay ang pagdagan. Asa mo to sindilat ya? Sa imo magibiyaan ato, dito? Mabagak nga mo. Muato ko no siya sa simbahan. Ikaw ba? Waman kay kuan, trabaho, di man ka busy. Sundan na to dito, be. Tingalig malipat ko. Ikay sunod ya. Kay ikaw may guardian angel in the hill, ha? Guardian angel. Ka-angel ka kay madung nagkamatay. Mau ba? Ngiga, no? Ako lagi na yun. Sige. Ako lang itong ang bata diya. Para lang ka diya, ha? Dahila! Day! Uwatin mo ako! Uwatin ka nun. Ay pagdagan, ay, kay murag naglinog. Ay, tahan baya sa bata. Dako gyud ang iyang pagtuo. Nga ani din niya makita ang iyang mama. Day, ano man? Humana ka? Humana. Mamauli na ta? Tana? Ayaw lang kong agpahi. Tingalig, matumba ka niya. Unsa may nahita po ni mo, ha? Ha? Nahadlok kang mawa ko ni mo. Nahadlo ko, day. Dili ko makatugot na mawa ka na ko.
Hala, takang nang gawa sa simbahan. Maayo unta na ang akong mama. Hala! Si mama! Mama! Mama Annalyn! Mama Annalyn! Ang tingog sa batang babae. Dali na, day. Dali na, gigutom ako. Kadiyot lang. Dali na. Kadiyot lang, good. O, sa pa may imbitan, no? May batang babae nga nagdagan paingon nga ni. Mama! Mama! Mama, ikaw yun! Ikaw si Mama Annalyn! Mama! Hoy, hoy. Bata. Dili na siya imong inahan. Pasag di ang bata. Pag-aksal ako ni Mama. Siya kit si Mama na ko, Annalyn. Mama! Day. Dili man na siya imong mama. Sir, maluod ko sa imong atubangan. Pag-aksal ako sa akong mama. Gimingaw na kayo ko niya. Inday, ang imong tingog. Ang imong ginaksan. Dugay ko na ning gikahinhaman. Dali, tindog, aron makagakos sa duha. Mama Annalyn! Dali din yun! Agay, oy, naunsa man ka, oy! Sila ila! May gigakos! Dali din yun! Gaya mo eh! Unsa? Iyak mo mama yung gigakos niya! Hala! Agay, dali lokoy! Oh, bani ko! Inday! Mama! Uban na namo! Naman si Lola Luding o si Uncle Lukoy! Uban na mo, Mama! Inday! Ang tinuod, wag ko makaila sa akong kaugalingon. Day. Ako siyang asawa. Dili ni mo siya mama. Hala! Day, Annalyn! Dili siya si Annalyn. Day! Siya nga akong asawa. Ug ang iyang pangan, si Santa. Ha? Ako siyang Inday Santa. Siya lagi akong mama! Day, sita. Ana, wa ta makailan nila. Ay, tempas sa, oy! Ayaw sana siyang bitara, oy! Nakailaman mi niya! Siya mauman ni si Annalyn! Taon-taon yun na siyang nawa! Wa mi kay baon sa naitabo! Nganong wa na siya mo pauli sa bahay! Ako lagi siyang asawa. Ug dili Annalyn ang iyangan. Mahimo ba? Dili ka masuko rin, han? Hala, oy! Siya lagi gyud lang, oy! Siya gyud si Day Annalyn! Ang iyang tingog ko! Maog yun ang tingog ni Day Annalyn! Day! Wala ka makailan ako, Day! Ha? Wa ganit kong magaila sa akong kaugalingon. Ano? Ni orang di ka diniday, Annalyn. Taga po ni mo yun. Dili Annalyn ang iyangan. Ay, pupunta ka pangangkon-kon. Day, dali na. Mamaulin neta. Mangingilad na sila. Hoy! Dili may mangingilad, ha? Ay, diya. Ito ba'y, tagang pasangilid. Di kami mangilad. Ako asawa ang iyong giangkon. Unya ingnon ko ninyo nga, wa mo mangilad. Lano? Day, dali na. Mamaulin neta sa ato. Hala, oy! Mama, kinti ka! Ayaw pag-uban niya, Mama! Mama! Ayaw ko biyain! Mama Annalyn! Day! Ayaw sila bingin. Alam di ka masakitan. Wa sila labot ni mo. Ang tingog sa bata. Maugyod. Day, nagtuo kang maugyod kay kanunay man kang naghunahuna niya. Pero wa sila labot ni mo. Ako ra mo inyo na ilabot sa imong kinabuhi. Tungod kay ako mo imong bana. Ikaw gid ka ang akong bana. Day, tugay kong nag-anto sa pag-atiman ni mo. Sa dito ka pa sa ospital. Wa di ka biyahe sa dihang. Nakigbugno ka pa sa kamatayon. Ug akong gibuhat ang tanan aron ka mabuhi. Tungod kay asawa ti ka. Mahal kay ka na ako.
nakigisi ang akong kasing-kasing nga nagpaminaw sa hilak sa bata. Midot hangtod sa akong kaunuran. Murag dako kong labot sa bata. Iya kong gisangpit og Mama Annalie. Dong Jumel, dali dayon diri dong. Nakita na mo sa Annalie. Ha? Ding napita siya. Nainomdom ka ni itong lugar nga atong giadtuan dong. Nga doon na gani gamayng simbahan. Murag, nalimot ako. Mangutan ako diri ha unsa ning lugar ha. Pero dali dayon ha. Nagsige ba yung hilak si Daila? Nag-atang na ba si Chiris kong auto? Pagtaksi na lang dong. Pasag nila siya. Mangita ko paagi makaanha ko. Magpatawag kong taxi diri. Aron, may ako sakyan pa ingon diha. Tawagan niya ko kung sa lugar ang inyo karong nahimutangan. Nakita nila si wife. Sa ato pa. Buhi ginay ang akong wife. Pero sabay ako buhato. Matod pa sa sikyo nga akong isugo. Nagyapon si Cherry sa parking lot. Bahala. Ang importante, nga maabot ko ang lugar, din tuas las siya luding ug inday ila. Animal, magabian ako pinaabot din Magsusi ko kung doon papagit si Jumel siyang opisina. Animal, dili na ko makasusi ang office. Jumel, pairan magmahal ang gibuhat na ako. Lola, si Mama kito. Naibaw kong si Mama gyud to nimo day. Pero mura magwa siya sa iyang kaugalingon. Nabuang tingali si Annalie, tiya. Landay! Sugot tayo na buang. Ingon ko gangawas ka galingon, di pinabuang. Dili po ang akong mama. Gakot gani ko maayo niya. Tulalaki ang iyang kauman. Iyak yung kibira si Mama. Omo. Joke rin day. Kita ang tutuhanan, no? Duda ko da. Isa ko dudahan ng tiya. Nga doon na yung nagbinuang ni Day Annalie. Tiya, huwag kay injection si Annalie anang drugs. Injection. Di-inject ka ng drugs ba? Kana, tarunga di ha. Ano ba gani? Badihay, nga naman sa kuno be. Nga, ano mo sila mag-ilan na to, ha? Ano mo siya mag-ilan na to? Duda ko. Doon na'y nagbinuang niya. Unya na amnesia si Day Annalie. Amnesia, Lola? Unsa man na? Kana bang mahimong naigo o bugat nga butang ang o ni Mama ni mo, Inday? Ala, kaluoy. Looy, gyud. O tungod sa maong hitabo. Mahimong wa siya mamatay, pero nakuhaan og memorya ang iyang panumduman. Kaluoy ni Mama. Mo rin misya, tiya. Unsa? Mo rin misya. Amnesia ka ra. Pero pagkaon na. Amnesia! Misya ka na eh. Pero tiya, anong isugot mo sa tiya nga dadon na tong iyang kuyog nga laki Nga nung misugot ta? Anong misugot man ta? Ay, dili manggod ta taga din hilokoy. Lain sad kayo, gawas pa, wa si Jumel nga maka-insister unta. Ako rin. Saman ka, Ako. makigpatay ka itong kaubang Day Annalie, ha? Uy, labutan na pati-patay, tiya. Awa! Resulta na yung talawan ka! Talawan, manggod ka, koy. Mao nang ayaw nilang pangitagubot din ni Handa Pita, koy, ha? Ato lang huwaton si Dong Jumel. Mo ani si Papa? Oh, muapas na to. Bata? Og migakos ni Day Santa? Iyang isang pitog Mama Annalie. Dayong gako sa bata. Kinuo ko. Miluhod pagid ang bata. Sa akong atubangan ma. Nangintahon nga dad-o nila ang iyang mama. Unya,
Wa ka makonsensya. Ako'y kuhaan mo kalipay. Wa ka lang gihapon mahadlok. Nga mahimong bisag unsang orasa o bisag unsang adlawa. Mga pulis na mubawi ni day. Santa ma. Santa ang yangan. Ayaw pagpakasayo pa. Tingaling madungog ka. Kung may kaiso na yun siyang mubiyan ako. Rinan, kung wa ka maluoy sa bata nga miluhod, ug nagpakiluoy nimo, ako dong. Ako mo'y naluoy nimo sa higayon nga dadun ka na unya sa mga kapulisan. Anong dadun mo ko? O sabi ko sa... Kana di ang imong pag-angkon, dili na asa. Dugay na kong nangandoy nga ikauban ko siya, ma. Busa dili mahitabok iuli ko siya. Ako lang siya. Unsaon mo pag-angkon kaniya? Haduol na ang kamatuoran. Ug nagpangamay na nimo ang mga riha sa bilangguan. Husto naman! Renan? Pagsulti una mo din eh. Day, Mubiya na ko din eh. unsa? Dili ko mahimutang kung magpabilin ko din eh. Kaya kasiguro ko nga dili ni maoy akong kalibutan. Imo kong ba natay? Bisag unsaon kong tudlo ang akong kasing-kasing. Aron dawaton ka nga akong bana. Pero nagdumili ang akong kasing-kasing. Ug katong batang babae kaniya, mo'y nagkapalig-on sa akong pagtuo. Nga nasaag lang ko ining lugar. Ako mo imo ba na? Day, Santa, ako. Santa o Anali ang tinuod ko nga na. Santa. Pero ganang may kalit pagsayaw nga akong dukan sa diyang gisampit ko sa batang mama Anali. Ayaw ko pong ngirinan. Hatagi kong nagawasan. Aron pangitaon ko ang matuod kong kalibutan. Gusto ko magtuhuan nga ikaw mooy akong bana. Tungod sa imong kapuutan o sa imong pagpangga na ako. Pero dili ko magmalipayon. Busa, hatagi kong pagtugot na makabiya din eh. Mubiya ka. Karoon na hinuon. Nga nakagamot na pag-ayo diri sa kong kasing-kasing ang paghigugba ni mo. Imo kong talikdan. Wa man ko masayod nga nung ikaw mo'y akong gikauban. Pero nagpaninggit ang akong kasing-kasing nga tunanay na nag-iyan ako. Ako rin na nag-iyan ni mo, Day. Ako rin mong bana. Pero nga naman libahot malagi ang akong balibo. Kunin mo na kong gakson. Tanang magtapat na sa pagpanghinga. O kato bata. Sadyang isambit ko sa bata. Maog yung tinguga ang akong babati ka ng mukalit sa pagsud sa akong nauna. Renan, hatagi kong kagawasan. Samtang imong anak pa ang imong kahimtang. Dili ti kapasagdang mo biya. Gusto kong pagitaon kinsa magtadang na nag-iyan ako. Gusto kong tukaron kung anong naapot ko inyong kapita. Day, samta ko. Dili gani ko mamugos ni mo kanang gusto unta kong malipay ko ba ni mo? Kadi ko gusto mahaso lang imong nahon. Ingon kani anak importante na ko. Nahibaw ko. Pero ako'y kalinaw ining napita. Marag nagpangita yun ang akong kaugalingon o gustong lugar. Kanang malipayong lugar. Nga ikauban ko ang mga pinuhat nga nagkong labot sa akong kinabuhi. Renan, maluoy ka. Tumani ko sa akong hangyo. Sakit kayo gimong ipangayok, Day Santa. Pero, mahimo bag. Huwaton mo una nga mamaayo ka. Aron matinaw ni mo ang kamatuoran.
Tuhoy ko. Andam kong ihatag di mo ang imong kalibutan. Pero huwa taon na nga, mamaayo ka sa hingpit. Kanang mabalik na ang imong memorya. Padunas ang gaw diri tay. Gangisi. Ada ko gangisi tiya. Dong! Nak, usaman. Imo yung mama ang imong nakita? Si Mama Ana lilag ito siya pa. Dong, si day analigyo to siya, Dong, do. Pero wa man siya makailan ako, eh. Itong nindutag ya pong analigaw. Hilang mo, eh. Jog ragaw. Wa siya makailan ako gaw. Ano diha? Pero sa diyang miluhod sa day ila, tubangan na itong kauban niyang lalaki. Dali niyang gipatindog ang bata. Unya, gigakos. Unsa? Bitaw pa, iya kong kikakos. Hukot kaayo. Si Mama lagi to pa. Talipi, ato silang abason pa. Asam sa nato sila apason? Dia gaway, dia gaw. Dia sila niagi. Dia. O sige, dali mo. Ato subayon ang mong daan. Kinahanglang makita ko ang akong wife. Dali pa, Sige. itong abason si Mama. Tara. Nga nuwa man ni mo siya tugting mo biha din, he. Ako siya tugdan, ma. Aron tiwasan. Unsa? Karon ba ko makasabot sa panghitabo? Unsay buti mong ipasabot? Kadtong iyong kauban. Kadtong mihan nagduol ako. Kauban to niya sa trabaho. Mao kadtoy nagtinguha siyang kinabuhi? Naklaro ko ang iyang naong sa dihang mikilat. Bidali siya balik sa auto sa dihang misinggit ko. Ug karong bag-o lang, bibalik siya sa dapit diin mahitabo ang pagbangga niya kang Day Santa. Siya'y gusto mo patay ni Inday Santa. Uy, lalawon am ni Dan, diniti kapuya na ako tiya eh. Nabay, unsa ko'y wa ni Dan. Ani day, naglaktan. Asam ko na kagit yun, be. Asam ko na tagyan eh, ha? Napulo sa mga punuan sa lubi ang atong nakita din eh. Nga, ang unahan, dagat na. Huwag ka tabasag. Sa agita niyo. Dili na nato makita si Mama. Day, ayaw lang paghilak, ha? Ato na lagi makita si mama ni mo. Pag-pray lang, ha? Mag-pray ta. Kita na ko sa akong Mama, pero gidakit siya atong tao. Adat, hilom na. Dili kita mo biya din eh. Gadi na tumada si mama ni mo. Basta pa, nakagakos na ko niya. O lagi. Gibingan usap kay ko ni mama ni mo dahi. Busa kinahanglan jud nga ato siyang makita. Tuma na biyan ako eh. Na! Itong ginawa nga biyan eh. Basta tayo mga pangpangutan-an din eh kayo may mga tao. Unsa may angay na tong buhaton, ini, ay? O, dali. Ano tali ko? Tinggal lang ba makita tandaan din eh. Dali, tira. Anak, Ako na siyang nakita. Ug nagakos. Ug maragibayaw ko sa langit sa diyang ako siyang gigakos. kinsa? Ang batang babae ka mao'y nakahasol sa akong pag-inusara. Iya kong gisangpit ug Mama Anali. Iya kang gigakos? Miluhod siya sa atubangan ni Rinan. Mihangyo nga iya kong ihatag nila. Ibate ko ang tumang kaluoy sa bata. Hinungdan nga ako siyang ipatindog o gigakos. Intawon sab. Sigad ka babae nga kanunay kong mahandom. Kung iya kong gisangpit ug Mama Anali. Matug-ani ko sa tinuod. Kinsa magay akong han. Siya mao si Santa. Ug dili si Anay. Kinsa may akong ngaan, Ma. Ikaw si Day Santa. Kana, Santa, mo'y imong panganday. Pero nganong iya makong gisangpit og Mama
dili. Og sa dihang gigakus ko sa bata, mura ko gibayaw sa langit. Naingon ka ni Ana, anak, kay imo mangung didibdib ang tingog sa bata. Gamaoy nakahasol ni mo. Doon na ba lagi ko'y anak, ma? Wa, Inday. Wa ka mo'y anak si Rinan. Pero nga doon na may misampit akong mamaan ni. Nganong sobra man ang iyang kalipay sa diyang iya ko nakita. Ingon sa bata, ako kuno ang iyang mama nga nawa. Tingalig uwa lang sab makasabot ang bata sa iyang gipanulti. Nakailagit na ako ang bata. Binuhol ganit siya sa atubangan ni Rinan. Aron dili na siya malayo sa iyang mama. Inday. Ang mao na hinungdan. Nga nung gusto kong magpalayo din eh. Balikon ako ang bata. Ang akong balatian mo'y nagtukod na ako aron balikon ko katong bata. Asa man sad nimo balikon ang maong bata? Kundo na gid siya'y labot na ako. Kundo na gid mi kalabutan sa usag-usa. Magkita lagi hapon, be. Tabangi ko. Tabangi ko nga magkabiya ko din eh. Pangitaon ko ang bata. Ay, Inday. Asawa ka manggod ni Rinan. Dili. Inday Santa. Nagasiguro ko, may labot gid ako katong bata. Pero dako kaglabot ni Rinan. Imo siyang bana. Kinsa man da itong batang babae nga hugot nga migakos na ako. Kinsa man da ito siya. Mamauli lang ta. Si Mama di ay. May mga tao kong papanidon ako din eh. Ako silang padadon og litrato ni mama nimo. Dong, dili lang ka mangayog tabang sa kapulisan ni Dapita. Ako siya nabuhaton, Tiya Luding. Dili ay na to madalon si Mama. Ila, anak. Hapit na to ikauban si mama mo. Gamay lang yung kaya itong pailob na. Ikauban na rin na itong balik si mama ni mo. Uy, hala. Gaw, may security guard mo na nga tong bahay, gaw. Si Jerry. Ha? Unsa may imong buhaton, Chiri Jumel? Tiya, idaligsod si ila. Ako ni bahibaw ni Jerry. Manggawas ita. Ha? Unsa dong? Maggawas ita, Tiya. Day ila, manggawas na kuno ta day. Ila, gunit lang maayo ni Lula ni mo ha. Ayaw padaulan ng babayana. Dungan naman di ay. Mao tumana ako pa himang no, Tiya. Ipalayo na yun ang bata, gika ni Jerry. Sige na, Tiya Luding. Ayaw na mo pagsud. Ambi ang bata. Saba di ay! Saan ni mong bata, be? Gusto lang kumuki sa bata. Gimingaw na kayo ko sa pinanggan ako si Inday Ella. Inday Ella, come to Mama Cherry. Jerry, pasagdi ang bata. Imo na kong gilikayan. Hangtod na pinanggan akong anak, imo sab na ilikay na ako. Day, Cher, ayaw lang kayo palagi patagag pangangkon, day. Adali, day. Magbuhat agad tong baby. Ay, mapanghilabot mabuya ka. Bawa din eh. Galuod-luod ka lang da. Bida ni mo ako rin tayo naluoy ni mo. Hindi mo ko pabawaon. Tiya Luding, sige na. Isod ng bata. Dili. Ayaw na niyo isod ang bata, please. Pagkaksaon ako niya. Pagkak ko niya. Jerry, ayaw pag binastos din. Ikay na kaingon nga nung naingon ko nini. Di mo kadla ko na paabot mo dito sa parking lot, pero nagkalakaw ka na di ay. Why nagsugo ni mo? O ganong giban man ko ni mo dito sa inyong opisina. Mao na akong pagbuot. Hoy, tiko! Asa ni mo na ang akong anak? Ella! Di ka gani gustong ipapick up na akong pulis din eh.
pauli sa inyo. Ako? Imong ipapick up og pulis? Ngano? Ngano, Jomel? Ingon ana na ba na ko kadautang ipapick up naman ko ni mong pulis? Tuod ka na kadisturbo ka na. Ikay na kaingon ini. Imo kong gibaboy dito sa iyong opisina. Mura kong buang nga giabog sa inyo mga sikyo. Tibok adlaw ko na paabot sa parking lot. Cherry, musamot na yun gani ka makatagabtam sa kong pagmahal. Buhi ang akong asawa. Usa? Wa lang ko makaabot sa dito pa si wifey. Kauban sa mga anak. Tingaling nag-ilusyon lang ang bata. Nag-ilusyon man uwa si Indeila, mituo ko. Nga buhi ang akong asawa. Ug magkauban naming tulo. Kung di ka gustong ipapick up ko ikaw pulis, sige na, Paul. Gusto na sa gumapaway. Jomel, ayaw! Ayaw mabiyay, Jomel! Kauban ako, Day. Kauban ako. Buhi ko, mabuya ka! Buyan, hindi ka mugakos na ko, ha? Hug me, please, baby. Then we'll make a baby. Luod-luod ka lang! Papakiti ka, Jiri. Suka na kaniya. Pero sagdi lang! Sauro na ko yung sinuka. Tulo na ko. Kaluod, di mo luko yun! Ano yan? Luod pa. Luod pa ko ron. Pero inig... makatilaw ka na ko. May ganggi ka. Saban, at sugdan. Nami agad eh. Puni kong luha, day. Ludi pa ko, day. Hoy, day, Jiri! Hindi lang buhay ko. Day, Jiri. Asan mo ka, ay? Ay, dutay. Duta lumilaw ka, Jiri. Matiyo. Kabaitan niya akong rolo, ay. Ako'y tigpugong sa babae nga akong gimahal. Biyan. Biyan eh. Nganong dunam gitaw nga mamili o gigugmaon? Dong Ridan, unsay na itabo nimo? Sina Santa, Dito raman to sa inyong kwarto. way tao ang among kwarto, ma. Unsa? Uy, uwa si Inday Santa. Maunsa man. Imo ba siyang kitabangan? Aron makabiya din ha? Imo ba kong kitrayduran, ma? Dili, oy. Dili ko kana mabuhat ka nimo rinhan. Tungod sa kong pagmahal nimo bisag sayop. Huwag yun ako tug-anay si Inday Santa. Kinsa gyud siya. Tinuod ka nga ilang nakita si Anali. O kinsa ang lalaking gikauban ni ini? Dito si Lukoy. Siya'y nag-drive sa sakinan. Nagkailaka siya sa lalaking gikauban ni adtong giingon nilang Anali. Ako balikon si Lukoy. Kinalang mailahan ko ang lalaking gikauban ni Anali. Nagtuta jud ko sa maong lalaki. Salamat. Ngano? Niyara di ka din eh. Nagtuo kang milayas na ko. Mahadlo ko unsay mahitabo nimo. Kung imo ginabuhatan, day. Wa pa kasi mong kaugalingong panghuna-una. Nakahasol ko ninyo. Di na tinuod. Nalipay kay ko nga niya kauban ako. Balik-balikon ko sa pagsulti nimo. Ako imong bana, ug ikaw akong asawa. Bisag kalibuan mo pabalik-balikan sa pagsulti nako. Nga ako ang imong asawa ug ikaw ang akong bana. Dili mo dawat ana ang akong kasing-kasing. Pero katong batang babae, ang iyang tingog, ang iyang bako, ug ang iyang pag-akos nako. Naisama siya sa usakanino nga dili na mo biya nako. May pag-imo kong tuganan sa tinuod. Nganong ni ako diniuban ninyo. O kung unsa kay nahitabo nako.
Kung mamaayo ka na unya, ikaw na may makatubag sa mga pangutan. Mohangyo ko nimo. Nasamtang di ako din At doon ako matuog sa kwarto ni Mama. Imo kong biyaan sa tong kwarto. Sa tinud-anay lang, estranghero kaalang na ako. Gusto na kong makailakon si kinsa ko. Gusto na kong masayod nganong Mama Anali ang gisampit nako sa bata. Kinsa man di ay gyud ko. Marky ni apa ka? Jesus! Jesus! Ang saka? Pagkakuyaw na ko, pagkakuyaw. Hilam di ay! Tanay, kuyawan bitaw ko. Bitaw na kuyawan ko kay mikalit na kagtunga diha. Mura kag ferry sa utong tutok, ha? Tingan? Ferry. Ferry? Very good. Ferry ka karon. Oh, hindi ka ganag-ferry? Ako multo na lang. Asay mo to? Oh. Asay pagtuni mo na ako, patay na? Ay, lagi gusto ko saan kay. Lukoy, Hmm. nakakita ka ba ni Anali? Kita kayo. Siya gyud ang inyong nakita? Siya, yun. Pero, wala sa makailan na mo. Mabitang perting hilak sa bata kay wala makailan niya yung mama niya. Si Anali gyud ka to? Di mapangutan na, uy. Pangutan na, maka? Oo, unsa man. Doon ay nakakuha ninyo litrato ni Anali? Ako, nakakuha ko. Hangtod na ang lalaki nga gikauban ni Anali? Aw, kuha kayo kay... Ako mang gilaratruhan. Yun sa? Ako magipicturan ang pagluhod ni Inday siyang mama. Pero gikuha siya sa laki. Hain na litrato. Gusto ko mo tanaw. Kisa na ako. Pamparuson tayo noong ka? Asa na litrato? Kisa may gusto naman tanawon siya Danelli o katong lalaki ngayang gikauban. Anong utan ka? May ibog lang kas laki. Bitin na sa ko. Pakit anak ko sa litrato. Ludis ako, sabi. Hilom ha, bastos si kay ka. Gawan. Ano, di ko makabalibad mo Kaya sa kuhaon ako. Jesus! Nasa kong auto. Kuhaon sa ako sa auto. Be, ambi na imo cellphone. Yaram, kita pala kang nag-upo. Sasa? Picture biya ko sa akong lubot nga nag-upo. Bastos sa Kadiya, kinabuka ka, uy. Ako yung akong pangitaon. Nyara, ha? Sa man di ka kamao mo gamit, ana? Kaya, ana, uy. Pida nga nung di ko kumauan uy. Nyara sila, diha. Hay ka na. Si Day Anali. Si Day Ila o katong lalaki. Sa? Ambi! Day Ila. Ara maklaro na ko. Ara. Mauni ang lalaki. Bante may ibo ka na niya. Sa mood gigugluoy. Nagigwapor sa binatawan, ha? Taan pagyud ko. Wa mabago? Namakak din ako katong hero ni Anali. Ha? Dili tinuod nga namatay ang biktima. Dili tinuod nga iya ni gibiyaan sa ospital. Uy. Manong naabot ng tawag ang ospital? Oo. Okay. Kuhaan ni mga cellphone. Kada cellphone ni mo, daan na kaayo. Ito. Suway mo lang kong cellphone. Uy! Asa mo ka? Hoy! Siya ang ikauban ni Anali. Tuwa di ay siyang hero si Anali. Pero asa ko siya makita? So, mubalik ko sa dapit diin ko bangga si Anali. Nakasiguro ko na makita ko siyang balik dito. May gikontak na ko mga tao. Ingon man, mga kapulisan. Aron pangitaon si wifey dito dapita. Watch dito mo puyo si Mama pa. Mausa na ako pagtuod ay. Katong kauban niyang lalaki pa, ingon siya, bana kuno siya ni Mama. Ay bana lagi ko na siya, day. Pero anong wa man makailan nato si mama nimo, be?
Oh, tiya. Kining, wala ka mo masayop. Imposible nga. Dong, dako ang akong duda nga may nahitabo gyud ni Day Anali. Kung siya manggani gyud to, mahimong na-amnesia lang siya. Kaya wa man gyud siya makailan namo. Kinalang ato siya makita. Ug ipaagi sa balaod ang pagkuha niya. Unya, ato na siyang ipahiling og doktor. Tuod kini ko mutuo nga. Gibiyaan ta ni mama ni mo, anak. Tungod lang sa usa ka lalaki. Imposible gyud kay nang mahitabo dong Jumel. Ato na basayran siya. Kung may ika-report na nga kung mga sinugo. Hangtod na ang mga kapulisan. Nablatter naman to nato dong, di ba? Sa dihangwa na nato makita si Day Anali. Napablater na ako. Usamtang nagsamok-samok pa si Chiri nato. Maayo tingaling. Muista lang unat ang hotel siya. Hotel? La, kalayo anak pa. Kinahanglan makalikay ka na ng Chiri, anak. Pero dako ang akong duda. Nga buhaton kini ang taming. Aron matuman ang dautan ng tinguha. Unsa man na pa? Maoy ang gusto. Na kaming duha mo'y magtipon. Nga siya na ang mamahimo na kong asawa. Ikong sugotoy. Ay, nayabag na gyud ng babayhan na in taon. Mo na hinungdan siya. Nga mukuha na ko sa kakwarto sa hotel. Aron, di na makahasol si Cherry sa bata. Unya dong, kinusaman ta mamalhin. Karon dayon. Kung ato lang di ay si Dayida sa ilang papa ninyo, ibig siguro, dili na makasayon-sayon dito atos Cherry. May kusa kumuadto dito siya. Dili sad ko musugot. Hindi mo ka masugot, Inday. Wa man ka, Lola. Pastilan kining bata, Pila na gud nakaadlaw bitaw dito. Mamalik pagod ta dito sa lugar nga atong nakita si Mama. Ay napag-adto dito, Daila. Pasag din lang ako mga sinugo o kaha ang mga pulis ang muda ni mama ni mo din sa ato. Ug tingali na nahigayon na. Magkabali na ta sa bag-o na itong pinuyanan. Doon natay bag-umbay pa? Doon na, anak. Ako nang ipadalig human sa kontraktor. May dito kay dili-daling makasud ang mga tao nga may daotang tuyo. Kay doon na may mga gwardya. Sige pa. Maayo unta kauban na nato si Mama. Inigbali nato sa bag-o natong bay. Kisa man yung katong bata. Nganong iya kong gisampit og Mama Anali. Naluoy kayo ko sa bata. Miluhod siya tubangan ni Renan. Naghangyo nga ihatag ko nila. Kinsa tong bata. O katong matured nga babaeng kauban niya. Ingon man katong tambok nga lalaki. Anong wa ko makailan nila? Huwag ko makagusto sa gibuhat ni Renan. Iyang gipalayo ang bata, gikan ako. Wa siya maluoy sa bata. Asa ko ka makitag balik ang maong batang babae. Gimingaw kaayo ko sa bata. Kinsa ka siya. Nanong iya lagi kong gisampit og Mama Anali. Kinahanglan nga makita ko pag-usap ang bata. O niya, pangutanon, kinsa siya. O katong iya mga kauban, kinsa sila. Ilas kong kitawag. O murag nagkailagit siya na ako. Di ano di ka din eh. Oh, gihuna-huna ko lang katong batang babae. Day, daghang manghingilad karon. Nga dili man nagana paggamit og bisag unsa kahimanan. Aron na sila modaog. Unsa man si makuha nila nako. Nga ako gani wa makaila sa akong kaugalingon. Unsa man anak kong milyonaryo? Doon nalay gustong mubuwag na tong duha. Gusto ko makakitagbalik sa batang babae. Katong misampit na akong Mama Anali. Pagkatabang ka ba?
si Jumela. Karon manihuon ko nga madako gid ang bata. Kinalang madako ang bata. O nga makabawas ko ni Jumela. Dili ka na inako, ha? Pues, mawa ni mo ang imong anak, ha? Pahiran mo ang ako mga luha, Jumel. Kung buhi pa man hangtod karon si Anali, patyon ko siyang balik. Arwa ka nila ikakapyutan pa. Gawas na lang na ako. Aplihan ko ang pultahan. Mudali kong sud. Pagdali na, day. Kito nas papa nimo sa hotel. Nana ko, Lola. Dali. Ay, Lola, ang picture di ay ni Mama. Oh, magdapag yun ka? Magdagyo ko, Lola. Pero may nakit kong magdasay ang picture. Kay kun nakadapa kong picture niya katong nakita mi, makatuog kit siya nga iya kong anak. Nala. Bahala ka, day. Hindi, alam. Uy! Ano kasuod mo ka din in town? Ngano rin kusod ko? Mapriso ko? Ay, unsa naman tayo nahitabo ni mo, Cherry, oy? Tungod lang ba sa usa ka lalaki, gusto ni mong gubon ang imong kinabuhi? Ako may unang nahimong suod ni Jumel. Kanunay may magsahog kaon ka ni Adto. Kami mo ipirmi magkuyog. Pero sukad lang mo abot katong analis sa iyang kinabuhi. Daghang nausab sa among kinabuhi. Nganong magsige magaghandom ni Ana? Nga dili man ikaw mo igipitik sa kasing-kasing ni Jomel. Ay nalapagtingog niya. Ang bata may akong gustong ikasulti. Ha, dahil ipagdool niya, ha? Ayaw pagbaot! Inay, Ella, dali. Doon na ako. Yaw, day. Nakakita na ko sa akong mama. Walang di makahila na ako. Ako'y mapatagamtam ni mo sa pagmahal. Gawa ni mo matilawi sa latagaw ni mong inahan. Hoy! Ay, pasangin lihang natagaw sa hindi anali, ha? O niya, hain man siya karon? Ha? Mama, ayaw ko biyahe. Mama, anali. Ayaw may biyahe, Mama. Gimingaw mi di papa ni mo. Hoy! Patay na ang imong inahan! Pangino! Patay na ang imong inahan. Ug ako na'y asawa ni papa ni mo. Busan ka na lang mutahod ka na ako. Dili ka akong mama. Ingon si Lola Luding. Bad ka. Imo lang kong daog-daogon. Patay na lagi ang imong inahan! Kahit ka pasabton, ha? Tigalig gubon ko niya ng naong ni mo! Sige! Guba! Tanaw, tagkinsay na ang unang maguba! Ayaw pagkapil-apil niya, Tigwang! Nagtuog kang mahadlok kong gaba ni mo, ha? Wasad ko, mahadlok ni mo! Lola! Ah! Buhay na bata! Buhay ang bata! Lagi siya dadun! Dili ko mama ni mo. Di ka ako mama. Buta na nga ako mama. Dili ko gusto ika ako mama. Buhay iko. Inahawlang mo uban ka na ako! Buhay laging bata, animal! Ayaw ka alibi! Diri! Lola! Lola! Buhay iko. Tapangan ako ko Lola. Hinahalang mo uban ka na ako! Marika, mamiya na kita din eh! Dili ko mo ba ni mo? Lola, bangon Lola Luting! Tabang! Tabang mo si Lola Luting mo na mo magta! Hilom! Dali na kinala, mamiya na kita din eh! Dili ko mo ba? Dili ko! Gawin na itong daong, ha? Diri, kuguson ka na lang ako! Dili ko! Buhay iko, di ko mo ba ni mo? Tabang! Lola! No! Takot ka na ko! Agay, di man ka na maaka, ha? Impunan yun di mo ang akong kalagot, ha? Di ko mo ba ni mo? Bad ka! Di ka akong mama! Kinahalang ako may maasawa si mong amahan. May tabo lang ka na kung makuha ko ikaw. Busa kinahalang mo uban ka na ako. Kung dili ka man mo uban ako sa minaayong paagi, puspusan ka na ako! Ilang ulit mo na itinatanong sa Dili nakaha mabangbang ang kangilad ni Cherry, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi.
Laing dalit ka nato sa RMN Drama. O mo to mga ka-listeners, ang part 16 sa ikaw kong kinabuhi. So thrilling na kayo mga ka-listeners, no? Doon na ginis katapusan pero wa pa man pud di sulti nga naghinapos, no? Bigla tingol basin bigla ni nga matapos man, no? Wa pa man gisulti pud nga naghinapos, no? Pero duda kung doon na ginis katapusan mga ka-listeners, moabot ka tanig part 17 to part 18 basi nga na ba, no? Kay doon na ginis akong nauna ba. Akit ana gud si ko ano, si Anali. So nana sila idea nga nara didto. O itong balikon, ang gawas na nang nasa sinugdanan. Kaya ang gawas naman ang mga nasa introduction, no? Ang gawas na, no? Ang kulang na lang ang katong kanang panagkita ni kuano ni Jumel og ni Anali, no? Sa introduction. So, duda kung mao na gyud na siya katapusan, no? Nindot na kayo mga ka-listeners, no? Daka, uban, excited kayo, manangita din sa sumpay, no? Kaya, kabalo naman mo, ato ganing patas-on. Muna nga, relax lang kay mahuman na kita ani, no? Matapos sa ning drama, nga, pwede na ninyo na review ng paminaw balik sa playlist, no? Nya, mag-arrange po kong tiwas sa kuan, sa may buntag pa kang moabot kay samtang wa pang happy dakidak mga ka-listeners, upload sa kong laing drama kay kuan, para isa tantong laayon mo ba? Di man na ito madali-dali upload pero at least natin drama nga kanang i-upload, no? Di man di po madali mga ka-listeners, labi na kamantay man tingala mo. Ga-upload taning gabi una, naugmaan pa bago siya na bago pa siya na-upload nga nakita ninyo ba? Kay kung sa kayo na sa internet makatog man kung ipinabot mga ka-listeners kay adlaw naman. Dugay kayo. Practice pa sa YouTube, no? Ila pang i-scan ba ug wa bay copyright. Nya og peligro dugay paabot maka-copyright pa gyud, mapugos na kung delete kay utrong edit. Una yung bakalangan mga ka-listeners mo na nga tarungon yung init para di maka-copyright pa para di masayang ang pag-upload nga dugay kay paabot nga kanang yung maokihan ba. Nya mo to mga ka-listeners kay mag-edit po ko sa may buntag pa kang moabot, no? Nya kuan sa pay nya napaday arrange ko sa may buntag pa kang moabot o sa mibalik ko tungod nimo, no? Kay kini mga drama ha dugay naman eh. So kini sila kung i-arrange samtang wa pa ang limbo ug ang ikaw kung kinabuhi, no? Okay. Thank you so much mga ka-listeners for watching og amping mo kanunay. God bless natong tanan.